Ning katapusang adlaw sa filing sa COC, di pa ila-ila na gayod. Kinsa ang mamihimong running mate ni Kongresista Gwendolyn Garcia pagka-Bise Gobernador. Gikonsiderar nga dakong hagit ang iyang maka-atbang unya nga si Governor Davide. Siniko Sereno sa report. Ang 45 anyos nga si Daphne Salimbangon ang mudagan pagka-Bise Gobernador ubos sa PDP laban ug One Cebu Party misang at kaganihang buntag sa iyang COC. Kuyog ang iyang running mate nga si Congresswoman Gwen Garcia ug amahan nga si Congressman Benhur Salimbangon. Giangko ni Daphne wala siya makabalibad kang Garcia nga gikonsiderar na niya nga ikaduhang inahan. Maka-atbang niya sa piniliay si Governor Davide kinsa mi-slide down pagka-Bise Gobernador. Sa tamo ingon nga wata na hadlok. Of course, naagi na ang hadlok ni na maoy, especially since I've been out of public service. Pamangita, bulingkod isip politiko kay nagnegosyo man ta. I find in her, no, the same dynamism. Susama nga kaaktibo, ang energy, ang passion, akong nakita kaniya. Ug labaw sa tanan, mao maging importante, kasaligan. Si Davide sa iyang bahin mipadayag sab og kaandam sa iyang makasangka sa piniliay. I'd like to think I have the edge. Kay incumbent man talaga. And then we can also do naman sa tayo ikasulti sa mga atong makaigsunan, ikampana sa atong nabuhat. Nico Sereno, Balitang Bisdak.